What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Dondon ginaingon, kung kinsa ang imong soulmate, bisag diin mo naabot, bisag unsa ang tagsatag sa kakapalaran. Pero kung ang Ginoo na ang magbuot sa tanan, hatagan mo niyag kalipay nga hilabihan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ay, ngaling tawam! Gusto na ko nga mag-batch reunion ta. Rene, Sylvia. Unsa men? Ay, yun, sumay-sumayon dyan niya. Unsa ko lagi? ninyo, ano mapundok ang batchmates. Ano sa magkita-kita dang tanan. Magkita-kita taog maglingaw. Mo din mo tuyo naman ni Ronnie, amay? Oo, nangita yung inyong address. Dabalhin naman good mi may. Duka sa tanan yung istorya mo eh. Nagduka ka diha, grabihan ni mo mo kanina sa taas kanya, ikaw kaduka pa. ML! Ay, may mitubay, mao lagi. Pero, small one, kay nakita mong malagsuon. Onya, onta naman ni, okay na ba? Mauwaw man ko sa ato mga kabatch may. Kay sagara magud mga daton magud mo. Ikaw tagiya kag doha ka PL. O sa PL? Parlor. Ayala! Tagkalord ni Silvay. Onya, nadato na di ay. Oh, syempre, duhagod ka PL. O sa PL? Kami tao. Ala, sisad mo PL. Abi-abi ninyo, kami tao na niya kami isuon Silvia. Usahay, magunay-unay rami. Ha? Oh, magunay-unay migunggit sa mga pagkaon kay. Kuyawan ko da. Oh, kung dili mimindag baboy sa merkado, di may kakaon. Kabilin pa na sa mga idikanan ng negosyo. Ay, hala ha? Sa pagtaan nyo, kakatoka. Kakatoka pa ng pork magnet. Hoy, dawang! Hello, Bayroni! Kumusta? Oy, Bayroni! Okay lang. May kinikunta ka na ako taon. Happy kayo kung makig-video call ni Morunda. Kuan ba, nakikita ko sa imong gipost sa FB. Nga doon ako no'y reunion. Oh, Ano man tinuod ni? tinuod kayo. Si Amay nag-organize na. Kanya, magpatabang siya na mo ni Silvia. Pero sa ama na, di ganahan ko mo attend. Oh, mas maayo kayo. Daday mo sa ako Amerikana kay may in-English sa imong doha, ha? Na, taw-taod naman kong nibiyudo, Bayroni. Oh, Unsa? Biyudo na di ay si Dondon, Ronnie? oh lagi. Ganina, nanawag siya na ako. Akong ipaibaw sa atong plano nga mag-batch reunion. Hala! Hala, nagkasulti po mi ni Marites. Years na po di siyang nabiyuda. Ha? Unsa? Years Kunya na. yung invite sa Marites. Ang atong batchmates sa reunion. Ay, dawang!
W-O-W. Wow! Happy kay ko sa inyong gibalita nga positive nga mga uli ang uban na itong batchmates nga tuan na silang nasod na muyo. Excited po kay si Marites nga mo attend. Unya, mo pledge siyag usa ka lechon, di ba, Ronnie? Oy, ala, Ronnie. Tinuod na, Ronnie. Ambot lang ano ka busy ani niya. Oy, Ronnie! Ronnie. Ay, ganun da. Ginuong ko na bayot naman hinuong ka. Ay, istorya mo dito, ay. Ano man? Ano na busy lagi kay kano? Ay, kong amigo taon. Si Dundun po mo uli. Pero Sure ka? ingat siya nga surprise lang. Dili pa ibawod sa itong batchmates nga muli siya og muatin siya sa ato reunion. Hala! G-O-O-D. Itiad mo ka. Itiad mo ka. Dahom! Thank you sa inyong help, Ronnie. Sylvia! Ay! Niyan ako sa London City Airport. Excited ako nga makakita sa akong love of my life nga si Marites. Butang bugo na siya sa among reunion, matod pa ni Bayroni. Dadong ka niyang iyang banang foreigner. May long tagdili. I-check-in ko na nga akong baggage. Gusto na kong ma-surprise Marites. Kung sa kayang feeling mo nga, nabiyudo na ko. Here I am again, my beloved Philippines. Milanding na kining airplane niya akong gisakyan from Narita Airport sa Japan. Ay, excited na ang takay ko nga magatambong sa high school reunion. Pero nawag tang lagkalit. Kay dili man di ko pauli si Dondon. Mao nang takin niyang higayon nga magkita mi pagbalik after 20 years. Nga wa may communication kay naminyo mi. Og dili kami ang nakadayon. Ay, sad. Kay namatay ang akong banang hapon. Ako unta siyang madaka ron sa akong pagpauli din his Pinas. But it's okay. Aron sad, mag-enjoy ko. Dahom! Ito ba niyo utap man ko, ah? Ay, may na lang kayo nakausap ka. Almost 10 p.m. na, may, oh. Tanawa. Mataro na sa imo diya. Advance galing mo 5. Ge. 105. Oo, dah. Advance lagi 5. Ay! Ano di mo, uy? Ah, Kamu may excited lagi. walang. Ganahan lang. Amay, muna na lang kong pauli ha kay nagpaabot sila si mama at papa. Nag-andam po sila gamay sa lusalo alang sa among pamilya. Ay, ano tagbiya, uy? Ay, ayaw sabiya, oy! Kaya nga naman. Hapit na. Hapit naman ko, hapit na. O sige, hapit na, oy. Oy! Dahil na dyan siya! Ha? Dahom! Si Dondon? Kumusta ka? Chuman? Tawa na, Okay na. Ingat hindi ka uli. Dali. Uli, uy, kay. Di uli mang pud ka. Oo ba? Ikaw, David. Unya, ah? Diyan lang ba ang tao nga nagbarot? Mao gyud unsa day mi pusti? O, daman, me. Oh, May, kumusta? Oh, ala. Doon ang imong ubol-ubol. Uli na. Ay, kalame. Pero ni! Sige, Amay. Sorry ah. Dagito na nako ni si Marites. Nagita. Kita. Wow! Mauna din ni ang tops. Nindot na guys, ah. Pero mas nindot ka. Nabuing naman ka diha dun, oy. Kumusta ang imong bana, Marites? Patay na siya. Mag 2 years na. Unsa? Oh, wow! Nalipay lagi kang namatay siya. Kasi may dili malipay, Marites. Biyuda lang gud ka. Hala, no? Unya, ikaw, buutan bang imong asawa, ha? Pinangga ka ba niya? Wa ka ba niya pahilaka? Gipahilak. Ay, mao ba? I'm sorry. Natural naman nga muhilak ko kay asawa man ako siya. Unsaon, iyan naman kong gibiyaan. Nagbuwag mo? Patay na sad siya. Oh. Almost mag 2 months na. Unsa? Don. Bugnaw ka inghanon din sa taps, no?
nagduka na ko. Mamaulin ta. Asa man ta mamauli? Sa hotel nga akong gistayhan. No. Ato ta mamauli sa hotel nga akong gistayhan. Doon ay pool ito, jacuzzi. Ato ta magpinuntakay. Doon sa pool o jacuzzi sa akong hotel. Nindot siya dito. Sige, aron dili ta maglalis. Magbato-bato pik ta. Mutag bata yun eh. Okay. Kanya dos o iya bata. Manitong buhaton nga magbato-bato pik. Ready? Ready? Bato-bato pik. Minaw ko. So, adto ta sa gistehan akong hotel, ha? Let's go. Malinaw mo. Ay! Uy! Mamitan nun ka, uy! Excited! Kayo. Oh. I miss you so much. Pwerte na mong fight ti Marites atong gabi una. Murag na nung balik ang mong pagkabatanon. Pulos kipang minaw. Pulos nagigwaos. Giligwatan akong maayo. Basin di ay mamabdos pa. Mga katumang kasama ang kaagi ni Dondon, dinining tulmanon. What's the style? Giligwatan og mayo style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.